Mateo Kapitulo 17. Ug sa tapos ang ikaunom ka adlaw, gidala ni Hesus kauban niya si Pedro og si Jacobo og si Juan nga iyang igsuon ngadto sa usa ka hataas nga bukid nga hawa. Og nabalhin ang iyang dagway sa atubangan nila, og nagsilaw ang iyang nawong sama sa adlaw. Ug ang iyang mga bisti nangaputi sama sa kahayag. Ug ania karon, nagpakita kanila si Moises og si Elias nga nagapakigsulti kaniya. Og si Pedro mitubag og miingon kang Hesus, "Ginoo, maayo nga magpabilin kita dinhi kung buot ka. Magbuhat ako dinhi tulo ka payag, usa alang kanimo, ug usa alang kang Moises, ug usa alang kang Elias." Ug sa nagapakigsulti pa siya, ania karon, usa ka panganod nga mahayag milukop kanila, ug ania karon, usa ka tingog gikan sa panganod nga nagaingon, "Kini mao ang akong anak nga hinigugma, nga kaniya adunay kalipay ako. Kaniya magpatalinghog kamo." Ug sa hingdunggan ang mao nga tingog sa mga tinun-an, na naghapa sila ug nangahadlok sa hilabihan gayod. Ug sa miduol si Hesus, iyang gikablit sila og nagaingon, "Tumindog kamo, og dili kamo mangahadlok." Ug sa giyahat nila ang ilang mga mata, wala sila'y hingkitan nga lain kun dili si Hesus na lamang. Ug sa nagalugsong sila sa bukid, nagsugo kanila si Hesus nga nagaingon, "Dili kamo magsugilon bisan kang kinsa sa inyong nakita hangtod nga ang Anak sa Tawo mabanhaw sa mga minatay." Ug ang iyang mga tinun-an na nagpangutana kaniya sa pag-ingon, "Ngano man nga nagaingon ang mga eskriba nga si Elias kinahanglan moanhi pag-una?" Ug sa mitubag si Hesus, nag-ingon kanila, "Oo, matuod nga si Elias moanhi ug magapahauli sa tanang mga butang. Apan nagaingon ako kaninyo nga si Elias nahianhi na, ug wala nila hiilhi. Apan gibuhat kaniya ang tanan nga buot nilang pagabuhaton. Ingon man usab ang Anak sa Tawo pagapaantuson nila." Unya nakasabot ang mga tinun-an nga siya nagsulti kanila mahatungod kang Juan nga Bautista. Og sa miabot sila sa panon sa katawhan, miduol kaniya ang usa ka lalaki og miluhod sa atubangan niya og miingon, "Ginoo, kaluy-i ang akong anak nga lalaki, kay patulon og nagaantos sa hilabihan. Kay sa makadaghan nahulog sa kalayo og sa makadaghan sa tubig. Og gidala ko siya sa imong mga tinun-an og wala sila makahimo sa pag-ayo kaniya." Og sa mitubag si Hesus, nag-ingon, "O kaliwatan nga walay pagtuo og masukihon, hangtod anus-a magapuyo ako kauban ninyo? Hangtod anus-a pagaantuson ko kamo? Dad-a ninyo siya dinhi kanako." Og gikasab-an ni Hesus siya og ang yawa migula kaniya. Ug ang batan-on naayo sukad niadtong taknaa. Unya miduol paglain ang mga tinun-an kang Hesus og nanag-ingon kaniya, "Ngano nga wala kami makahimo sa paghingilin kaniya?" Og si Hesus miingon kanila, "Tungod sa inyong pagkakulang sa pagtuo. Kay sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga kung kamo adunay pagtuo nga ingon sa usa ka lugas sa mustaza, makaingon kamo niining bukid, 'Bumalhin ka gikan dinhi ngadto,' ug mobalhin, ug walay bisan unsa nga makuli kaninyo. Apan kining mga butanga dili mahimo kun dili pinaagi sa pag-ampo ug pagpuasa." Ug samtang didto sila sa Galilea, miingon kanila si Hesus, "Ang Anak sa Tawo igatugyan sa mga kamot sa mga tawo, ug siya pagapatyon nila. Ug sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya." Ug nanagsubo sila sa hilabihan gayod. Ug sa miabot sila sa Capernaum, mingduol kang Pedro ang mga nagapaningil sa mga didrakma, ug nanag-ingon, "Wala ba magabayad sa mga didrakma ang inyong magtutudlo?" Og siya miingon, "Oo." Og sa misulod siya sa balay, giunahan siya ni Hesus sa pag-ingon, "Unsa ang imong hunahuna, Simon? Ang mga hari sa yuta, kang kinsa ba magapaningil sa buhis kon bayranan? Sa ilang mga anak ba, kon sa mga dumuduong ba?" Si Pedro miingon kaniya, "Sa mga dumuduong." Unya si Jesus nag-ingon kaniya, "Tungod niini ang mga anak nahagawas. Apan aron nga dili kita makahatag kanila og kahigayunan sa pagkapangdol, umadto ka sa dagat ug ihulog ang taga, ug ang unang isda nga makuha, kuptan mo siya, ug sa mabuka mo na ang iyang baba, makakaplag ka og usa ka estater. Kuhaa kana ug ihatag mo kanila alang kanako ug kanimo."